Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. May buntag sa inyo tanan mo ni si Dr. Kagape, Dr. sa Kahanginan. Ang number namo 0991-215-3123. So, good morning sa inyo tanan. Natay special guest karon, mo ni sila ang owner sa Beanstalk. Nakadugno mo anak nila. Bali, ako ang first cousin ako si Teres Angeli Kwong o si Paul Brian Kwong. Mo na sila asawa niya. So, cousin-in-law. May buntag. May buntag, Dok. So dual ka sa mic show kay kamtunggan na. So kani sila mga businessman, businesswoman kung sa banang storya ana. Sila ang unsa man ning mga Beanstalk, gi-invite na ko ni sila kay ato ang topic mangod karon is coffee. Unsa ang iyang health benefits, unsa ang iyang bad sa imong lawas, good and bad na mo kuan sa inyong lawas. Tapos storya po tagamay about sa mga business side. So aside from that, napatay mga chismis ko diya. So kung kinsa man tong gusto magtindog og kape na kapihan na tagaan kanila og tips karon kung kinsa man tong naminaw. So sa karon, good morning day sa mga kay Sir Dennis Lasso ganina nag-shoutout sa kuha. Good morning kay Sir Ding Dukot, kay Sir Engineer Julius Luzon, mo na to ang atong forever kauban nato diri sa tuang booth. Tigtabang sa tuag storya o maski unsa diri sa kahanginan. O good morning sa inyo tanan sa mga nagapaminaw. So sa karon, sugura nato sa ato ang mga tama day nakalimot ko. Kung kinsa man tong gusto mag-shout out or mag-text sa tuang number sa Dr. sa Kahanginan, usabon lang na akong number. Ang topic na to karon is kape. So ang number nato karon is 0991-215-3123. Usabon lang na ako ang number nato karon kay 0991-215-3123. So, first cousin ako ni sila Teres, si Shobe, mga tao na ko ni kay Teres. Kung makita ninyo siya sa Facebook Live, gwapa ni siya o gwapo na mga tao. Kung makita ninyo mga tisoy-tisay, mga dato, lami kidnapon. So, kadlok. So, ang call na to ani is, ang first yung pangutahan sa mga tao, kay, di ba naman ay mga klaseng kape dili na isa lang kabuk ang klase. So maka-expand mo na unsang mga klaseng kape kung kuno nato kung istoryano nato sa mga binisaya. Sige daw Paul, na kay na idea na. Okay, sanay man ta sa inog kape nga instant coffee. Instant coffee. So, Dito mo inunog ka ng klaseng kape na Nescafe, dili na siya lae. Nescafe sa mga Folgers, dili na siya katong kape mismo, unsa man to siya? So, ang kape mismo is kung matutag ka ng sa coffee farm, mura na siya kanang cherry mo na ang kape. So matuta sa farm, kita na to ng cherry niya kanang kape is moagi mo na siya proseso. So ikuha na siya is either ipauga na siya. Tapos na siya mga line technique, natural technique or wash technique na siya ginaingon na. Pero anyway, di man ta mag-story og technical na kayo. So, ang kape mo dagan siya klase, pwede po siya dagan siya variety, pwede siya Arabica, na siya Robusta, tapos siya Excelsa, daghan pero ang pinakasikat manggod sa kalibutan even diri po sa Pilipinas is kanang Arabica o Robusta. So mo gani kasagaran natong ang pinakakuan yun nato kay Arabica o Robusta. So kung mo sila unsa maning example aning Arabica o Robusta sa tuang kaning atoang ginabro. So unsa ding difference silang duha? Difference silang duha. Diferensya nila ang pagtanom. Okay, ang Arabica nagin na siya sa highland. So nagin na siya sa minimum altitude na 1,000 meters to 1,008 meters above sea level. Ang Robusta, na siya sa lowland. So, nana siya sa mga 800 pababa.
So ang narin sila yung diferensya sa lasa kung ano nimo. Yes, exactly. So naa na siya yung difference sa lasa mo na mas mahal si Arabica Katong na dito sa sa Highland. Highlands. O mas lami pud siya kay tungod sa iyang sa iyang Aftertaste, murag ana. Mga taste notes. Ang Taste taste notes po niya, magdepende po kung asa yung origin. Like, Oh. one, makatilaw ka, chocolate flavor, Nay mo fruity. ingana. Oo. Bari pag inom nimo, naagi nimo taste dayon nimo. Yes. So kana mo kung mga tao na dili anad og kana mga brewed coffee mo nang ginastorya nato karon. Lahi na siya sa mga instant coffee ha. Ang kanang instant coffee manggod, medyo unsa gyud ang ginagamit na sa instant coffee? Robusta. ang instant coffee ang ginagamit na kay robusta kay Oh, ang instant coffee mo gud is more on economic kanang barato gid. barato siya unya. Para mo na siya sa masa. Ang gihimo gid ng instant coffee kay para sa mga busy gid na tao nga makatimpla dayon paspas ya para makainom. At the same time sa business wise sa mga manufacturing sa instant coffee is syempre katod yung isog na kape o barato which is suitable kayo ang robusta diyan na area. So mo ding katong yung ginagamit niya. Mm. So at least kabalo na ta kung unsang lasa atong robusta no Mm. na kape mo ng instant coffee ninyo. So lahi po tong Arabica. So shoutout lang ta diri kay Ma'am Nonita Paden Pilapil. Good morning. Good morning po kay Pialita Arcelon mo nang nagapaminaw karon sa Facebook Live. Okay, Sir Carlo Pilirin. Nice one, Sir Paul. Shout out. Shout out daw kay Sir Carlo. Buntag Carl, buntag sa imong pamilya sa diha. Tagasa ni sila Davao ni sila. Dapat na siya sa So karon ang kuan mo ko nato kung kinsa ba tong naminaw bago lang nasulod atong topic mo karon kay coffee. So kani mo gud akong si Teres o si Paul mo close na ko ni sila. First cousin mo gud ako ni si Teres mo nang si unsa lang ginastorya namo diri na pud mi ginachismis na among mga siyempre atong mga relatives. So ang kuan ang second pangutana man gud kung mangutana ka robusta arabica kung mahal siya. So mogadto gid ka dito sa ano kung i-business side nimo siya kung kisa gusto mo business. So parehaning nagauban na paminaw dia gusto sila mag-business og kape. Ang first gid nila pautana kung pila ang gastuson. So kung tayo lang musugod sila kape, wag sila yung know-how. Unsa ba ilang una paliton, Paul? Teres, tatanungin mo. Una is ang coffee machine. Ang machine mismo. Oo. So kanang ginayon na coffee machine mo storya man ta siguro mga kwan. So musugod sila katong mga barato gyud. Unsa kay katong mga gingon mo sa kako ganina na i-grind lang nilang coffee by hand. Tama ba to? Pwede manual. Actually kung mag-negosyo kag kape, Ah. magdepende ka na siya sa imong gustong i-set up kay pwede man ka dili man ka necessary nga na kay shop. Pwede man nga kanang pop-up lang kanang cart lang ba. Pilit sa kalsada. Kilid sa kalsada pwede po na siya kay cost effective na siya gamay ra kapital. And then wala kay renta kung magrenta ba ka niya. Pwede po ka not necessary nga na kay espresso machine. Pwede man ka nga manual brewing lang ka. Unsa itawag katong gamit ato shop? Unsa itawag ato shop? Yung mga filter. Sa pa to, Paul? Mga Ah, grinder ba to? ang sa espresso machine kung magkuha kag espresso machine kailangan kag kanang grinder na automatic or pwede pod na manual lang na grinder. Okay, ang kape man good beans mo na siya. So dili nang sa instant coffee nga Grounded granules na na siya. siya ba? Grounded na. Grounded na siya. So sa mga coffee shop makita ninyo na sa coffee beans good nga na roast na tapos i-grind na siya sa grinder. So it's either automatic or pwede po manually. So pwede to nila i-gamiton for grinder nila, i-manual nila. Pwede manual. Kanya ang pag-grind po is magdepende po na sa lasa sa kape kay pwede man nimo i-grind na kanang coarse grinding or medium grinding or fine grinding. So kung sa sand and gravel pa or kung sa sand ba na nipis kayo, pino. Tapos napoy katong murag may bato-bato pag gamay. Tama. So kato mga naminaw sa mga naminaw na to mga amigo karon
Kung namoy kanang plano nga gusto mong magnegosyo og kanang kape, so magdepende na siya sa atong kapital na atong iandam. So kung sige nakay kapital na mga dili kay dako, so magsugod ta atong kuan lang katong pwede pump up. So unsa day sulod ato, di grind nimo, di ba? Lutoon nimong kape. Tama ba? Ang kape mo good, tunggingon ako nga magsugod siya sa farm katong beans, tapos i-dry. Kanya ang after process na makita nimo tong green beans na. Green beans. Kanang green beans, ato po nang i-roast atong lutoon ba. So sa katong sa una ginaluto na sa kalahay. Manual. Manual kuan, pero ang problema mo na ang kana na procedure kay dili ma-balance ang pag-roast. Pagluto. So karon man gud kay nanatay mga roasting machine. Mo tong sulod ng mga machine. So kung kita mo ng mga machine, mo na sila makita nila sa coffee shop ganina kung isa man tong mga nakita sa commercial na nay murag dagko na silver, di ba? Mo na sila. Kaya na nagatuyok-tuyok na kuan. So mo na ang roasting machine. So mo na ang ginagamit karon sa coffee industry na para ma-roast ang kape ug tarong. Tapos napo na siya depende po na siya nga maimo po makontrol ang the way nimo i-roast. Pwede siya medium dark. So magdepende ang lasa na sa kape sad. Katong machine mo kung kita mo ato mga kaigsunan o katong mga tagang paminaw, dako na siya, mas dako pa na sa washing machine, di ba? Dako na siya ng machine. Tapos na siya kanang makita gininyo na kailangan mo na siya ni gasol sa likod ba to? Kailangan to gasol kay namon ko na siya kalayo sa sulod. Kay para i-roast good ang kape. So kato siya na process mong good kung gikan ka dito sa farm, di ba, Shob? Kasi Shobe mo gud ang atong tig-roast sa beanstalk coffee, gikan sa farm, katong gingon nila na ganina na Arabica o Robusta, kung naminaw man mo o natingala o sakay na siya, basta di lang yung kailangan memorison, na siya dagan variety, tapos so hilaw pa man tong kape, ikuan to nila, i-roast to nila or i-lutoon. So, duha ka ways ang paglutoan na. First, katong manual na ginayon ni Paul na kalahay, gianana as kalahay. Tapos katong isa kay katong bakuna na style karon na naida kong machine, mura siya kanang generator. Tanaw ninyo. Kay na akong papa to na nag-mining man, so kita ikaw ng mga generator na dagko. Karon ang diferensya nilang duha, di ba, Paul, yung posisyon na kuan siya kanang ang pagteknik sa pagluto ba. Katong isa kay medyo siyempre kay manual man, di mo pantay, balance ang luto. Ang isa katong nay machine maunsa gyud siya. So ang katong iyang kailangan kung tayo mo palit lang di siya kuan. So palit lang di siya luto daan na beans. Pwede. Mo na siya ang sa amua among ginapalit ang green beans niya. Kami na nag-roast. Kamo ang tig-roast mismo. So ang katong product na roast duha ang among purpose na is tong among ginagamit para sa coffee shop. Nagabaligya po may roasted coffee beans. So nagabaligya na sila. So karon katong mga gingon ako ganina katong mag-starting pa lang ganito. Pwede mo silang palit og beans, di ba? Kay dagan man sa market po dili lang kay beanstalk. Dagan po na mga coffee shop na nagabaligya og roasted beans. So kato sila mo start na sila na sila grinder. Siya mga gamit, kung kompleto na siya gamit. And then mamalit sila roasted beans. Palit sila roasted beans. So sa sunod ato. Siyempre magtuon sila unsa nila pag-mix. So asam sila mo tuon na to so. Pwede sila sa mua nag-offer po mi og training. Kamo nag-offer po ng training. Mo po na among isa sa nag-training din mo so. Yes, starting karon Unsa next month. Unsa ning gina-training mo kabuang? Pag-training sa pag-mix og kape, origin, history, sa pag
Oo. Calibrate sa machine. Unsa ang pag-identify kung unsa ba gyud ang tama ang lasa ng kape. Unsa ang high quality beans. Yeah, naga-train po mi kanang latte art kanang makita nimo sa mga Ah, cappuccino. okay lang ni drawing. Yeah, Oo. naga-kuan po mi kanang basic sa pag-roasting. So kung taga na to idea ka na mo gusto mo start og kape mo good. Pila man ang mga training ana? Ug pila ka days? Depende na siya sa topic. So, pwede po na siya magsugod lang isa ka topic. Let's say, katong mga kana ganing personal user na sila yung mga espresso machine niya. Palit sila niya. Di sa kabalo. Oo. So, Bito, mahal-mahal lang sila to. exactly. So, kana mga impulsive buyer nga, uy, gwapo ni, gusto ko magkape. Pero, wala siya kabalon sa pagkuhan. So, may training nga na gina-offer. Oo. So, magdagan na siya sa mga less than 3,000. Ang training. Mm. Pero kaning machine day, kung tayo lang mo palit sila og machine. So ang minimum ana. Depende na siya sa brand o depende po na siya sa kadako na machine kay Kanang gamay lang. kung gamay lang Start ginatawag mo na sila to- stall. Kung gamay lang ginatawag na to one group lang kanang isa lang kakuan. And then let's say pwede ka makapalit sa market na mga nasa mga pinakabarato so 30,000. Mahal pud kayo na no. Medyo mahal siya kay machine mo siya. Mm. And Pwede then ba nimo dili machine? pwede po nimo dili i-machine. Anyway, grind nimo sa kamot ang beans. Mm. So kato na imo na nimo siya espresso. Pwede ba to ikamot? Pag espresso mode, kailangan gani mo ang machine kay gina-extract mo gud niya ang kuan, ang kape. Pwede po ka mo gamit og kanang mga filter. Para katong isa na coffee, katong mga sa tawag kato na coffee. Mga- Latte ba to? Katong filter niya ang ginaingon kay i-manual nimo og butang ang tubig. Mm. Nalang filter mo. Agi rin itong tubig. Okay, Kung okay. gawas lang. Balik data sa kuhan katong instant coffee para masabtan nila. Oo. Instant coffee o kanang brewed coffee. Oo. So, naakoy kanang kuan unta kuan nila ma-picture out nila. Ang instant coffee man god is gikan na siya sa coffee beans, Oo. gigaling, Oo. tapos gi-brew. Pag after brew, ilan na siyang moagi na siya og kanang freezing tawag na Process nila. freeze dried. Okay. Freeze dried. So after pag brew, i-freeze dried nila, dungagan nila mga additives, pwede nga wala na yung mga sugar, na yung mga creamer. So ilan na nang ipack. Oo. So mo na ang instant coffee, mo na nga pagbutang nimo sa kape sa tubig, ma-dissolve dayon siya. Matunaw. Kanang brewed coffee kanang sa mga coffee shop, after nila pagaling, kung imo na ibutang sa tubig, di na siya matunaw. Mo di. Na siya yung mga residue kay mo nang ginabutang nimo sa espresso machine kay para i-extract niya tong coffee mismo, tong liquid coffee. Dili siya kanang pareha sila na murag matunaw dahil Dili. isa. So mo na nga palit kag kanang instant coffee sa palengke, kanya kanang kape nga gigrind sa coffee shop, Oo. dili na ang instant coffee matunaw, ang katong kwan dili siya matunaw. So kay ang instant coffee mo niagi siya katong freeze dried. So, nga natin difference sa kape. So, shoutout lang ko kay Ma'am Gemma Albaracin de Velos. Good morning, Doc. Watching from Sulok, Davao del Sur. Okay, Karim Sob. Good morning, sis Bong. Good morning, Bong. Kapi-kapit ta karon. So, nadiri kay Sir Jim Dizon, si Bal. Uy, kay Lakuaning Tulo. Shout out. Good day, guys. Ay, si Kay Jaime. Kila ka to? Si Jaime. Shout out day. May bungkag, Jaime. So, nadiri kay Alma, ako ang bayaw ni. Good morning, Alms. Morning, Kamusta ang Alms. tagong? Tapos nadiri kay Carlo Ausa, Beanstalk Cafe. So, balik ta diri sa atong outline yan akong nagreklamo kong mangod kay wala daw ta sa medical. So, unsang epekto sa kape sa lawas sa tao? So, ang epekto sa kape kung katong nagapaminaw, diri sa side na kung technical side ta, norepinephrine ang ginaigoan na sa tao. Unsa man na siya? Mao na siyang alertness. Pagkuan sa atong alertness. So, that's why
katong ubang tao pag mainom sa kape, musiga ang iyang pananaw, murag lively kay siya. Sigang mata. Oh, sigang mata kung di nadaan sigang mata, samot pagka sigang mata. So, mutaas ang imong heighten imong senses ba. Mao na ang effect sa kape. Karon, kung kuan ana nimo, sikag inuman na, mo na siya ang mugawas ng dependency ato. Mo nang naiubang tao na pag mainom sila kape, pagka dili na sila mo pagka mawala na tong effect ato, mounsa sila, maluya sila. So mo na siya ang epekto ana. So dili na ko moadto sa lalom pa na kay basig mo yung usab ning maestro naman kay nabot naman tag mga gabapentins mga ana. So unsa pagkabalong nga sobra ang pag-inom sa kape. Ang kuan ginato namoy idea kung ang kuan man gud sa atong coffee man gud is 4 to 5 cups per day gina siya ang maximum. Ha? So kung kinsa man tong nakainom ay duha na o kape kuyaw na ni sa kuha dili na ana siya yung maximum 4 to 5 cups. Mo na siyang pinaka maximum sa coffee. Kay kung pasubroan na nimo mo among heart mo grabe na yung palpitation na kay kung imagine nimo gingon ako ganina alertness ang effect sa coffee. Karon kung sobra na nimo, hindi katong mga alertness, katong heart rate nimo, katong imong mga function sa lawas na masobrahan to siya. So, balik ta sa istorya ni Paul mangod ganina, katong instant o katong brewed coffee, kung sa healthy side manggod, kung kabalo mo, mas healthy ang brewed coffee. Yes. Mas healthy ang brewed coffee. Nakay nabasa na to, namoy nabasa na to. Bisag ka ng nakoy idea gamay. Oh, sige daw. Okay. So, Siyempre kay ang magsugod ta sa instant coffee. Ang instant coffee maayo siya. Naman ko siya katong ginaingon na additives. Katong tama. So kasagaran na, di ba natin mga 3-in-1. Karon nalipay gani ko gamay kay nanatoy mga kanang puro lang gani. Kape puro. Walay sugar. Motong ginayon nila. Mo na akong ginainom, nagainom po ko instant coffee. Nag-instant po ka kay siyempre alam si kag bro, mamalate na ka. Ako kay siyempre before ko nagsugod sa coffee shop, instant coffee mo kay Pilipino man ta. Siyempre. So nagdakom na instant coffee. Pero ang katong ingon ako nga in terms of health is nag-add mga tag sugar o other chemicals sa instant coffee. So wa ta kabalo unsa to na mga chemicals kay pwede po siya fats and sugar. So kabalo man ta nga sugar nga sobrang tag sugar sa tulawas tigid na siya maayo pod. Okay, so tama si Paul na actually ang sulod aning coffee na siya sugar number 1. Number 2 trans fat mo na siyang ginayon na partially hydrogenated oils. Unsa man na siya? Kanang instant coffee man gud na siya ginayon na trans fat na pero ginatago na nila sa pangalan na partially hydrogenated oils. So unsa man na siya? Mao na siya kung sikag inom ana niya, sikag kaon na sikag consume, saka na imuhang cholesterol o LDL. So wala mo kabuluhan na So kana siyang trans fat, tanaw na sa mga dilata, mga preserved na milk. Na sila trans fat na ginatawag. So gitago lang nila sa partially hydrogenated oil kay kabalo na ang tao ang trans fat is bad. Siya mo saka sa imong LDL. So tingala mo ngano si imong diet dili taas gyapon ang inyong LDL. Mao na siya ang epekto ana. Trans fat na siya. So tama tong giyon ni Paul na siya chemicals dito. Mao na siya ang chemical na trans fat ang pinakakuan na diya. Mao sa instant coffee. Instant coffee. Mao nang ang best gid na katong giyon na puro, no kape puro or katong ginaingon nato na brewed coffee. Okay, so question number ko na ko sa inyo kay unsa pagkabalo na high quality ang beans sa kape na ginagamit? Damo idea? Nakoy maingon na. Sige daw. So okay, magsugod ta ka nang adto ta sa grocery or sa palengke mismo. Ang coffee beans namo gina siya nakapack mo gina siya. Roasted nakapack.
So makita nimo sa packaging na siya yung mga details. Mm. So isa sa details na is ang kuan region, ang variety Oo. o ang kanang giun sa pag-process. Okay. So makita Kabarag ni ikuha nila kung ah, asagikan. ginabutan na siya. Kano sa gyro. Kano sa gyros, Oo. importante na siya. So, for example, di ba nag-mention tag Arabica Robusta ganina? Oo. Kasi kung mo ato ta sa packaging, makita nato sa kuan sa packaging nga region asa na siya gikan. Pwede na siya sa kita naga-support tag local coffee. So, let's say Mount Apu na coffee sa Balutakay. Mm. Ang Mount Apu coffee manggod nato is isa sa pinaka-best na coffee beans sa kalibutan. World class na, di ba? World class na siya. So, medyo pricey po siya karon kay tungod sa high demand na siya karon. Nagsugod naman ang Davao o gatong other sa Philippines, di ba? Nagsugod na og start og mga inumay og brood, di ba? Tama. So sa Davao karon is murag part of lifestyle na gyud sa tuwa ang coffee karon. Di Mm. na gyud siya kanang Kuan sideline lang ba? Sideline, O oo. kape lang ana. So, balik ta dito, region na Mount Apo, pwede po siya na sa other country like Brazil, Colombia. So, ang Brazil ang pinaka ang number 1 na sa coffee sa kalibutan. So puli kita sunod. Puhon. So kita tong kailangan. So kita tong mga farmers diya sa mga highlands. Pag storya og highlands, di ba meters mo to yung gingon ganina? Ang pasabot ba na katong naga-fog na area? Tama. Mga bugnaw. Medyo ganun ba? taas sigud. Oh. Ikuan pa na ako pong i-shout out si Sige. Sir Dione Oh. Ilaga sa Balutakay kay gikan pud mi dito the other day. Oh. Bisita mi siyang coffee farm. Nindot kayo. Oh. Kinahangay ko gusto po kong balik usab. Oh. Siya manggod ang top 3 sa una sa gito Top coffee 3 sa PCQC. PCQC. Oh. So siya gyud ang farmer niya ang ganahan pud kay nako niya kay nagatabang po siya laing farmers. And so katong mga kuan dapat suportahan nato atong mga farmers ug ang mga farm nato sa atong region kay importante na siya sa atong kuan Siyempre. sa atong local farmer na mga panginabuhi Oh. sa ecosystem po nato kay atong farm kailangan nato alagaan kay naga-produce naman na siya oxygen sa No. Ang idea lang ana na gwapong idea kay katong tagapaminaw diya na nasa radyo or sa Facebook na farm diya sa mga naga-fog na area tapos wala may buhaton sa inyong yuta, di ba? Pwede man mo magkuha og kape kay nagasaka naman ang price sa coffee karon kay naga-start naman ang Pilipinas na maging coffee lovers tanan ba. Makabalo na sila kung Arabica ba na o Robusta. Balo na sila atong other variety. Ang may balo lang nimo na kaning ato ang mga kape diri sa atong kayutaan diri sa atong area diri sa may mga tapong na no. Or diya sa taas na nay fog. Mga high price na sila na. So kaya ang di man na saka na gyud kung namoy mga extra yuta diha. Mas maayo na kuan. So itubagon na ako ning texter from 0898. Good morning sa imo sir. Ang pautanan niya is ngano kung ako mag-inom og kape, dili ko katulog, pero og igsoon mag-inom, okay lang sila, makatulog sila og tarong. So ingani ni siya sir. Lain-lain yun ang effect sa tao sa to ang kape sa tao kay kani man nung ginaingon nato ng norepinephrine kanina katong gi-mention ako kanina, mao na siyang chemical sa brain. Nala sila yung mga receptor, sa pasaputan ng receptor, murag tigsalo ba? Na ibang tao nakusog kay mo salo ato ng receptor, sa luon niya ba? Unya mo epekto to sa tao. Dayon, na iban na gamay siya og tigsalo, so taas siya og dosage. Mo pareha gyapon na sa kanang gainom gay kag beer. Na ibang tao na mo inom beer dali mahubog, Maluya. maluya, magsigikuan, tuwan-tuwan, magkanta-kanta, maghubog brief. Pag ana dito sa table, na iban magilak-hilak. Iyan na siya, pareha gyapon na siya sa coffee. So pagka kuan na sa coffee, na ibang tao na di katulog, na ibang tao na dali umisin sa pila ka kape nila, di sila matablan.
Pareha gyapon na siya kay alertness man ang effect sa coffee. Okay? So salamat sa imong pangutana to sir. 0898. Mga last numbers lang ang ginakuha diri kay para di mo magka-textmate ha. So kani kay shoutout kay Ma'am Fimi Gomez, Dok, di man mi kapalit ang machine pang brewed coffee. Pwede pabukalan ang kape niya sa laon ug katsa. Pwede Murag gyapon. hinumdum ko ani bata pa ko. Mao akong buhaton akong nanay before. Pwede gyapon. So unsa yang buhaton? Pwede gyapon na siya. Ato yung gi-mention na sa laon. Oo. Kay mo tong gigaling na kape. Kaya di ba ingo ganina nga kung galingon nimong kape di na siya mo-dissolve sa tubig. Oo. So mo to nga nasa salaan. Mo tong katsa. Mo tong ginaingon nato nga kanang Filter. filtered. coffee. So mo to na siya salaan. Kaya pag gawas ato sa salaan mo na to ang liquid coffee, mo na to imong mainom. So maayo kay mong question Ma'am Phoebe Gomez, mo na siyang permitin na siya subaybay sa tuwa diri karon. Tapos pause po ta for a break, short break lang. Kay mabalik ta about sa kaning atong mga sponsor. May buntag sa inyo tanan, mo ni si Dr. Kagapi, balik ta sa atong programa. Atong topic mong karon na diri kapita. Mga pita, akong kauban karon, akong first cousin na si Jobe Therese Angeli Kong ug sa iyang asawa na si Paul Brian Kong. Mo na silang tag-iya sa Beanstalk Coffee. May Morning. buntag. May buntag sa inyo tanan. Sa tanan. So, ibala lang gusto mi balan sa atong viewers kung asa dapit ning Beanstalk Coffee day. Kalimot ko kung sila tag Beanstalk kunya asa may dapit. Asa may dapit job? Located we sa 911 Aklan Street. Pwede mo sa Monteverde, pede po sa Oyanggoren. So in between Monteverde Yangorin nasa sa Aklan Street. Aklan Street. Kita na ninyo gwapo na siya ng building. Ang problema diya is daghang kotse naga-park. Okay, so sige lang, pwede mo maagi lang dito. Tanaw mo sa dyan, pa-picture mo sa mga pogi o mga gwapa nato na kauban karon. So, unsaon pagkabalo nga sobra daw ang pag-inom sa kape mo nang isa ka question nato karon. May bala na nimo kay dito na manggawas ang katong tremors or kanang mangurog ang kamot. Pag sobrahan na nimo kape, mangurog ka kay ang effect gani sa coffee kung di sa man tong naminaw ganina is alertness siya ang tigkuhan sa imong brain. I-alert niya imong brain. Kaya dito man niya igon sa norepinephrine. Kung kinsa man tong gusto technical side, norepinephrine ang tawag na chemical. Karon, isa po diya ay musaka na imong heart rate. Mo na ma-feel nimo na mura kag kabahon ba? Palpitate ka. Kay nasobrahan na di kag kape ato. Akong usabon lang ako sa inyo kung dili kay isog ang kape, 4 to 5 cups lang gina siya per day. So, ang kuan nato ana kung sobrahan na nimo, yan na gyud ang effect. Napoy uban dili ka tulog, napoy uban kanang manakit ang lawas kay musaka man ang imong kuan kay siyempre ang imong alertness man na musaka man pud ng mga lactic acid sa muscle. So mo na siya ang epekto ana, manakit ang lawas, nay uban pasintabi lang sa nagakaon ha, nay uban constipated. Okay, so isa man naman sa fight or flight man ang ginayon na. Unsa man yung fight or flight? Ang isa ka tao kung tayo na ay danger, unsa man ang buhaton, either mo dagan or mo fight, mo laban. So, kung inganaw nimo sa katao, di ba dili important i-shutdown sa lawas ang dili importante? Unsa man tong dili importante? Ang katong gutomon ka, dili importante na mangingi ka, dili importante na magkuhan ka gugaw o malibang ka. Dili to siya ikuan sa lawas, mo to siyang fight or flight. Ang unahon niya katong muscle nimo, heart rate, katong imong senses sa mata, sa ano. Mo nang ginayon sa fight or flight. So katong mga digestion, katong mga manghi lagi malibang, dili to niya ikuan. Mo tong constipated ka kung taas kay imong intake sa kape. Fight or flight. So, namo idea kung saan ang fight or flight karon. So, balik ta dito sa manggod kay siyempre I'm sure na gusto mo start anang kape niya. Ang ilang
first good buhaton na pila kay ang gastuhan na gamay bang gastuso na sa mag-farming na sila, Paul? Ang sugod yun nila na mag-farming sila og kape. Kung naman sila extra yuta. Sama sa akong discussion to kay Sir Donnie, itong farmer. First is i-check sad nato atong yuta kung capable ba siya for coffee planting. Oh, so Mo sa na atong una i-check. ito ba ka dry? Ito ba dry siya? Kung let's say kung naka sa highland, kung above 1,000 sea level ka na kuan, Or in other words, kanang nagafog ang area. and then kung healthy ba imong yuta, so pwede ta magbutang og coffee mga seedlings. So mga seedlings Asa siya mamalitan ng seedlings? naman ay daghan. I mean, Sa agricultural shop siguro na, siguro na. or pwede sa ta dito sa itong mga farmer mismo nagabaligya pa na sa Oh, dulan nilang farmer. So kung back to sa question na pila is very subjective mga na siya kay So kung tanan ako na kanang enough lang siya na makabalik makako-produce siya og sa kabag na beans. Siguro mga less than 1 hectare siguro, no? o kung yun siguro estimate lang yun, no? Estimate lang. Na Mga 10,000 pesos. siguro, or mga Dako less, na na? dako na. Oh, so Pwede na for a start. starting lang man sila. Kay Okay. di man good seedlings lang, farmer pa mismo. Kay Oh. kung ikaw ang farmer, Siya mismo ang farmer kay sugod mo man sila. kailangan gani mong tabang ko dana, tao pud. Oo. Kay kung ikaw ra isa, dugay kayo mong kuan. Oo. Kay ang pagtanom pud sa kape is na po na siya technique. Oo. Di na siya basta-basta nga basta imo lang magbungkal kag yuta, Butang butang nimo. So na po na siya technique para mo mutubo imong kape og kanang healthy. Kay para ang kape man good mag duration gyud na siya 18 months bago siya mamunga. So 18 bago months. mo uga ma-ripe beans ba. Mm. So 18 months gana iyang duration. So, kung kisa mo itong naminaw diyan na farmer, o kape, namo mo yung idea kung saan na pagkuha na. Kay kami, siyempre, di may farmer siguro. Pero- Nakuha na po na po ni na idea sa istorya po ng mga farmer. Kami mga good is gusto po may mutabang sa mga farmers kay para mas sustain po ang atong mga supply sa kape. So, Una nga, maayo na nag-support. Dapat mag-support kita sa tong local. Kani mong Starbucks, kani kape nila gikan na sila sa other countries. So di man ta sa nagadaot og Starbucks kay kami man po nilang kape, di ba? Pero mapareha man pud gyapon ni sa atong mga local coffee kunang lasa actually. Taas lang kay sugar content ni Starbucks. Kung wala mo kabulon sa kataas, isa kumkum sa sugar na siya. Ibutang sa isa ka cup. Okay, yan nakataas ang sugar content. Pag-ala ni mga ano lami siya, kay naman dito ang sugar. Maka-addict mo ng sugar. Okay, so makarelate po ko ana dog sa instant coffee kay sa ato mga amigo diyan nga naminaw nga nag-inom gid tag instant coffee. So ako pud mismo nag-inom pud ko. So mabala na to nganong kanang tamis kayo. mo na siya. Kay basig di mo gud na to makabalo ang proportion kung pila ang coffee dito kasi mas daghan ang sugar kaysa coffee. So mo na nga sige ta ginog kape basig Taas na itong sugar ato. so mo na nga hinahinay ta sa sugar level. Sa instant coffee. Okay, instant coffee dili brewed ha. So, kaming kay good morning day kay Ma'am Agna Valencia Lampli. Bali si tita na ko ni sa tawag na, mother-in-law ni Rajiv Kagape. Nadiri kay Ma'am Conrada Tagalog Dakyo. Morning, Doc Choi Kagape Jr. watching from Takunan. Good morning, ma'am. Nanasag ka, ma'am. Naminaw nasag ka. So, nadiri, kay Ma'am Dakyo, na siya pangutana, tinuod ba ning decaf coffee? Nakadug na mo ng decaf coffee? Yes, decaf coffee mo nang lower ang iyang caffeine level than mga caffeinated drinks. Oh, so unsa ka lower? Murag 1/2 lower? Naiuban na wala More no? than half. Per nagya po na siya caffeine content gamay. Dili gid siya completely nga wala. So
para na siya sa mga katong gusto mo inom og kape pero gusto makatulog gihapon. So na kunin niyo ma'am na tinuod ang decaf coffee, tinuod siya. Pero gamay ra gyud kayo ang ato ang kuan ani caffeine content. So story na ko about medical. Kani magong caffeine, mao na siya ang substance sa coffee na highly addicting. Okay? Kay kuan maguni siya katong giyon ako sa inyo na pag mo inom mo ato more than 4 to 5 times sa ma-alert mo, di ba? Sa tong alertness magunya mag-intern katong receptors na ginayon ako kanina, mahimo siyang dependent sa caffeine. Okay, so kung since dependent na ka sa caffeine, pag tanggalon nimo to sa imong lawas, ang gawas ato murag try na mo na luya, sakit ulo, uban kay naga stomach upset, mayana ang kuan ana. Para nimo siya tanggalon na ay two ways. Ang first way is mag cold turkey ka, murag gani ka ng mga addict good na kahit lang kuan nimo tanggalon nimong kape, inom lang kag paracetamol para pawala sa sakit sa ulo. Pero napoy uban na ihinay-hinay nimo kawala for 1 month period. Okay, kung grabe na kay ka mo inom og kape ba, mao mo nang effect ana niya. So katong mga nag-ingon na ng sobra na sila inom kape, ang bad effect gid ana is katong imong gingon ako ganina na nagid kay palpitation, tremors, which is bad na sa imong lawas kay dili gwapo ang oxygen, pagkuhan sa oxygen sa imong mga organs kay pangit man ang pagpump sa heart. Pangit yung pagpump ba? Mao nang dili siya moabot dito sa imong mga liver, dili mo ato ditong oxygen, dili mo ato sa imong kidneys. So mao po lang bad sa coffee. So na diri maka-cause ba og diabetes ug high blood ang kape? Number 1, tama tong giingon ni Paul, instant coffee maka-cause na siya og diabetes kay ngano naman na siya ay sugar content na dili nimo may balaan. Unless kulangan pa ka ato, butahan pa nimo sugar na table sugar, samot siya og diabetes no. Pero coffee per se or katong coffee mismo dili siya makakuha og diabetes. Dili na siya maka-cause. Katulang sugar na gibutang ninyo sa coffee para malamig siya. Okay? So ang high blood na side, maka-high blood ang coffee in the sense na heightened fermenting mong senses, taas kay mo ang blood imong pag-pump sa heart. So in turn musaka ang imong resistance sa imong extremities or sa kamot o sa tiil. Mo na musaka na imong blood pressure. Mo na siya ang explanation na pinakasayon. Excuse me. So karon ang balik dito sa kuha nato sa tong coffee. Nakoy pangutanan. Usa man. Okay, ako coffee drinker magid ko. Pero kanang ganahan gi ko minog kape kay mao mo gyud makapa pupo na ko ba? So tabi lang to sa kaon karon. Sorry. Di lang. Anad na lang sila. Kay ako every morning nagainom ko, automatic yun na pagkahuman. So ingay ni siya Paul. Habitual man na siya. Habit na nimo ba? Na ingrain na sa imong lawas na kada matak ka, mag-inom ka og coffee, in turn mo activate tong imong tinai na magbawal movement ka. Antod sa kung ginayon nato na theory na Pavlovian theory na sila giingon na effect na i-experiment nila na iro tapos na ay bell. Pag i-ring ang bell, mugawas ang pagkaon. Karon, sige na ito buhaton for 1 month. Pag muring ang bell, mugawas ang pagkaon. Karon, after 1 month, naobserbahan nila, karon pag i-ring ng bell, ang iro maglaway na. Misking walay pagkaon. Mo nang ginayon na Pavlovian conditioning. Okay? So mo nang naibutabo, pag mainom kag kape, after kalibangon na ka, Pavlovian na siya. So, Doc, kanang dili man siguro nga ako lang ingon ani mga nagainom pod represent lang ko sa ilahan. Siyempre, nag-inom pod. So, represent ko sila nga nag-inom kape, humag kape kay
makalibang kanang malibang dayon. Oh. Kanang okay ba na siya na kuan na Oh, okay na siya in the sense na maka-daily bowel habit ka. Na daily ang imong pagbawas. Dili man pud siya makaingon na bad pud sa imo kay dili man pud ka magkalibanga ana, di ba? Oh, so good man na, walay problema na. sige. So sa katong mga naminaw diha nga ariyan ako. nga nag-inog kape, gumag-inog kape kay maka automatic rin ba? So meaning okay na siya. Okay na siya natin. Di ba sir? So outline pa sa topic na diri pangutahan naman gud kay Ma'am. Okay, Sir Janus Wardy. Doc, good day. Unsay maayo nga vitamins nga inumon? Psoriatic arthritis ko, Doc. Sakit po ako ang matuod. Salamat and God bless. So wala man ko gi-sponsor ani pero sa tanan akong vitamins gi-try. Pinaka best gud na ano katong sa Japanese made na Moriamin Forte. Ang gawas mo gud ana medyo naagid siya effect sa tao na ma-feel nila na amot lang alert daw sila. Pero I'm sure na sila gibutang diha na alert ang mga pare sa Crucible na mo inom try na ko inom ng Crucible sa gabi. Di ba dili ka katulog. Wag na sila gibutang nito. Okay? So ang pinakakuan niya na Moriamin Forte kay wala pa ko kita na nag-react ang mga na. Okay? So nadri kay 8047 tinuod ba na dili dapat painom mo ng buwata o kape kay dili ma-bright? Pili day dapat edad para makasugod og inom kape. Tama man ang kay tama na iyang gi-text. Nagigutog nandunggan ana. Dili man siya dili maka-bright actually. Ang quantity ni kape is madependent ang bata. Imagine siguro 5 years old pa lang no? Painom na kape. Karon kung wala na kape, maluya man siya, masakit yung ulo. 5 years old na nga na, matunin mo sa eskwelahan, wala na siya nakakape, may nga na yung feeling. Dili maayo. Plus the fact na katong giyon ako ganina, mangurog-ngurog, tremors, itong heart rate niya, magpalpitate, bata pa lang siya. So, mo problema kung painom yung bata, ma-dependent siya sa coffee. So, dili man siya affected sa brain mismo, brain function. Okay, so, dili siya tinood, ma'am, pero bawal po siya sa bata. Mao pa nag-ingon sa kwartong gamay pa ko. Oh, yan lang yun siya. Mao de, Paul. Mao de. So, balik na dito sa atong, kay atong guest ay direct, kung isa atong nagapaminaw, Beanstalk Coffee. Mao na siyang isa ka mga sikat na nato na coffee diri na makers sa Davao City. Sila ang mga nagbuhat og brewed coffee. Sila po nag-roast sa silang sariling coffee. Di sila nagapalit sa lain. Sila mismo ang nagaluto. Si Shobe ang tig-roast ana. Makita ninyo na sa Beanstalk Coffee ang machine nila. Mura generator kadako. Actually, generator kadako. Ang machine mo. Natingala po ko. Abi na ako gamay lang na siya. Napuchi gamay. Na siya gamay. Pero ang gusto nila paliton katong mahal. So, BIR, isa itong ng country BIR, yung doon mga violators. Nakabayad na sila kuha na. Nakabayad na sila tax. So, good morning niya kay Ma'am Rosilio, kay Sir Rosilio Evangelio, kay Marivi Gadjane, kay Reyna Kilala Sokong, good morning sa inyo. Kay Ma'am Ruby Villadar Garo, kay Tita Ethel Marie Zabaliero, good morning. Good morning sa inyo from Doha, Qatar. Nadiri si Ma'am Ruby from Libudon, Mati. Sayang lang kay ang Mati dili kayo siya robusta siguro na ang ilang kape pwede dito. Lowland sa Napod coffee. tayo mga kape sa Bukidnon. Oh, napod, di ba? So, good morning kay Leilas Jukoy. So, good morning sa inyo tanan diha. Nasturya na ako ni ganina katong na nag-text diri from 7744. Dili ba maka-diabetic ang kape? Okay pa pod ni sa naay high blood. So istorya na ako ganina, gitubag na ako na ganina. Ang kape dili siya maka-diabetic, katong sugar lang na imong dungag. Okay, o katong sa instant na coffee, na taas kay siya og sugar content. Tapos ang makasaka lang niya kay katong mga polyhydrogenated fat oils or trans fat na ginaingon. Kasaka na siya cholesterol ha. Kay mao nang tingala mo nga sa imong diet, taas kaya pa yung cholesterol,
tungod tong sa transpat na nasa instant coffee. Katong transpat manggod, pagsaka sa inyong LDL, paimnon din mong tambal sa doktor para mababa inyong LDL. Di ba ironic kayo? Inom kag tambal, sabayan ni mo kape na instant coffee para mababa ang LDL. So di ba katawanan kayo? Kaya na rin dito sa instant coffee ang papataas dito sa imuang cholesterol. Okay, so katawanan, di ba? So, So- napidungag dok. Yeah. Sa una, itong gamay pa ko kay sa bukid. Kana, maingon sila nga, among kape, healthy. Oh. Tungod manggod kay, ang kape, ilang gigaling, ilang Tama. gisalaan. Tama. So, wala gyud siya halong additive na Oh. sugar or anything. Oh. Compare na to sa instant coffee, kay process na manggod siya. So, Mm. na to mga sugar, mga Itong trans trans fats. Oh. Mao na siya ang kuna to. Mao to siyang tingala mo mga generation karon tag-as kay cholesterol. Kita na pag-consume nila og instant coffee. Di ba 4 to 5 cups na sila? Taas nila ang cholesterol na. May as opposed sa itong mga tigulangon dati na ginaunsa nila mismo ilang kape. Sila gagaling. So, mo nang that's why kung yun mo brewed coffee na lang yun. Okay, kung gusto mo dito sa sa inyong area lang, protonin niyo to yung beans. Tapos galing ba to nila? Oh. Napoy kwando kasi nag-instant coffee katong sugar. Siguro ako pong maingon na to kay nganong ma-alert man ko kay usahan po ang sugar maka-alert po na siya. Oh, actually, Maka-alert na siya pero in a short period of time. Oh. Siguro. tama. Tama ba Dok? Tama, ang kaning man good sugar, kung wala mo kabalo, is the most addicting substance in the world. Dili na siya ang katong cocaine, dili ang shabu, dili ang others, kundi kaning sugar. The most addicting na siya, addictive substance na siya in the world. That's why ang number one problem nato is diabetes o ng heart. Kay kung sige ka consume ng sugar manggod, dako gid kayong damage sa imong lawas ana. Okay, so kung wala mo kabalo, most addicting na siya. Kuyaw pa na sa sugar, kuyaw pa na sa shabu, kuyaw pa na sa kanang mga cocaine, kanang mga other drugs. Mao nang pagkita nimo sa coke or kita ka kaon ka, di ba? Kaon ka, kita ka coke, tapos kita ka tubig. Asa mo pilion nimo, di ba coke? Di mo ka lamig man yung coke, matunawan ko. Di good. Di ko ka matunawan na. Ay, mga Kaon ng psychological kinilaw. effect. Oh. Kaon ng kinilaw inugog. Oo. Di ka matunawan na. Katong sugar mismo ang ano niya. Or katong mga anak ka juice. Kaya kag juice. Kung saan man ang ganahan niyo sa juice, nadili ka ganahan sa tubig. Di ba ang lasa? Lasa niya, tamis. Oh, that's why, wala mo kabalo, ang katuding katamiso niya, glucose, madependent yung lawas ato. Okay, so mo na siya ang effect sa atong sugar. So, kung masturya naman tag naman diri minsto ato ang mga guest diri, salamat gyud ko sa inyong duha ngadto mo diri kun dili nagstorya ko diri sa hangin og kape na dili na ko expertise. Labaw na dili pag ko nag-inom gyud kay kape. So kani sa Beanstalk unsa pang other mga products ninyo kung aside from kaning mga brewed coffee ninyo? Aside sa coffee, serve food may og pasta, food, Oh, tama din. snacks, So, unsa tong pasta kay ninyo na ano ganyan kalimot ko sa lami man to inyong pasta. baked ragu. Oh, mangingana. Kabalo mo na kani si Shobel Manggod, chef na siya. Actually, chef na siya na eskwela gina siya og ganang sa tawa ng culinary. Culinary. Ang specialty na niya is kanang mga yana, mga pasta, di ba? Tapos ang pag i-taste na nimo ila mga pagkaon diya, makain yung gaglami gid siya kay kami ako arti mo ko pagkaon, di mo ko kanang sama ng butang diya maunsa gid ako mapuna gid ako na kani kulang man ni ngani na ingredients. Kani sila lamig gid nila yung pagkaon kung dili man kay kanang biased ba kay ako ang kasin no. Bibingka Dok. Lagi bibingka, atong bibingka with salted egg. Salted. Nakadug na mo ana, wala no. Sila ang pinakauna nagingana. Salted egg bibingka. So, makita na ninyo sa ilang page na nakalink diri sa atong Facebook Live. Beanstalk Cafe. Na nasa sa Aklan Street. In between na sa Monteverde o sa Yamgo rin. No? Younger rin. Doon lang sa Santa Ana na
church. So, kanin man good. Dok, nako idungag dok Oh, samad. sa product aside sa is katong ginaingon ako nga nagakadtak po nag-training Oh, sa tama, mga, tama. Kalimot ko, sorry. barista aspirant. So magsugod mi karong next month, February. And then kato pong gusto makabalo og kanang latte art, na mga espresso machine ug katong mga na espresso machine nga dili kabalo mo gamit. No. So pwede po ni magkandak og training nga na mo na ginatawag na tong espresso fundamentals. So, February will start? February nami karong kuan, February 9. February 9. Tapos every week na siya. Saan na pag-contact na magpa-reserve? Na ko i-post sa among page, sa Facebook page. Or mag-message sila sa Facebook page. Or mag-message sila sa Facebook page. Na interested sila mga brewing coffee. Kung isa man itong gusto mag-start sa inyong coffee dali sa Naminaw sa radyo, pwede mo mag-start sa Mati, pwede mo mag-start diya sa may Digos, or diya sa may Bukidnon, or diya napit sa may Cebu. Mabot mo sa Cebu ang kwan. Kaya mo pong i-discuss ang from seed to until sa process sa coffee, i-explain namang history niya. Explain ba naman sa pagbuhat? Oh, which is katong ilang pang start sa ilang coffee making. Malay nimo. Mo din ang business na inyong kwan na kay ang coffee ba karon nagasaka no? Tapos dili lang ni siya sa mga barista aspire. Let's say ako sa una as a business owner ni train pug ko kay para makabalo pug ko sa ginabuhat sa akong mga barista. So additional knowledge po na sa ko kay ako dili man ko wala man ko alam sa coffee before kay engineering man ko. No. So tingala lagi ko man kape-kape man eh. So lagi na kinahanglan ko start up og kanang coffee business. So kailangan na mo tun-an gyud ang coffee. Tama man gyud kaya alam business ka wala kabalo na kupitan na kasi imong cashier. Ay, shout out na sa cashier nila. So, real true to life story. True to life story na. Shout out sa cashier na nag-con sila. Pero, bitaw eh. Dili na ta, masalamat ko sa tong programa karon sa tong topic na kape kay Therese Angelique Kong o kay Paul Brian Kong. Muna sila ang owner sa Beanstalk Cafe sa may Aklan. Pili na sila nara sila ay Facebook page, naka-link sa Facebook Live. Replay po na ako sa YouTube. Tapos kung gusto mo, interested mo na sila ay program or training course para this coming February para sa inyong training sa pagkimo ng business, mag-start ng business. Tapos pasalamat ko sa inyo. Pwede po mo mag-message sa mo sa Dr. sa Kahanginan kung interested mo sa ingani na venture. So, pasalamat ko sa inyo tanan sa nagpaminaw sa Facebook Live, sa atong DXUM na radyo, atong mga nag-text. Dagan text din na wala pa ako natubag, tubago na ako next Wednesday. Live ta. So, mo ni si Dr. Kagape, Dr. sa Kahanginan.